Nga unta na ako'y kanon o ga-roast ko og chicken thighs, mga unta. Naapog ko'y kamatis gibutangan og tuyo, dayon gibutangan og sili. Unsa pa man inyong gihuwat? Dali na mo. Mga unata. Ako ning giluto sa oven. Kung gusto mo makakita kung giunsa nin ako pagluto sa oven ug unsay ako ang gibutang nga para ma-marinate siya og maadyo, diyan lami sa nga tanan, ingna lang ko. Kay, init pa dyan si Jaday. Kay bago pa dyan ako si Jagi pagawas sa oven. Mga unta. Ang saan man napagkuhan ng manok nga. Tanawa. Lami sa nga tanan nga. Pagdali. Mana? Okay, ako na fad. Na-juicy ka dyan, oh. Tanaw, oh. Nagtuto ijang juice, day. Mura ko og professional nga cook, day. Ay, pakainit ka, Acho. Galaway ko sa kulingon ng luto. My goodness. As in, perfect yung siya nga pagkaluto. Perfect! Kung na dyan ko maluto. Ay. Kaya ba na ko maluto? Ay, halay. Ay. Init na init. Toslob. Agoy. Dajon, kamatis. Ang gibutang ng silihang dyan ni kadyo karon. Pero okay na. Tong telo. Ayaw, pagkadagan, pagka mura, pagkabuang. Asa man kamot to? Na ako'y daghang kontra rin bahay na ho. Dali, yan nga. Mana? Kunapuan. Umit day. Umit ko dyan. Ang saan naman eh. Pwede na ko magbana o daghan na niya. Umit ko dyan. No joke. Gi-marinate, magunin ho. Gihimo na ho ang marinate. Gahapon. 2 days na din eh. Ho, gi-marinate. Ay! Nawa ang kamatis dahil. Tawta. Mangain tayo. Mangangain tayo. Day na. Ano dyan? Kita mo. Makagutom po ng picture sa lodyo. Ako anang ditujo dahil. Pagkakita dyan ang picture ko nga ako dyan eh. Kaya, ang serye ba dyan ako? Juicy ka dyan dahil. Juicy nga dili dry. May isang tanan. Ay, init lang. Idali-dali mo ko na ako. Kung kaon.